May hapon na yung mga kajiboy. Daob din ko mga kajiboy eh. Daob ko sa kong baboy ba kay. Daob ko sa kong baboy doon sa akong daob ko sa kong baboy kay. Pero may adapit kit. Hangin lamok. Daob ko mga kajiboy. Tangan na akong kalabo mga kajiboy. Butangan og buhi nga kalabo ba para mo kan mo aso og daghan. Baboy mga kajiboy. Daghan kong lamok kod kay ting-uwan naman. Daob lisad ta. Paaso ba paaso? Ang lamok. Itong baboy higda na, lubog na itong baboy. Okay mga kajiboy, kay hapon na mga kajiboy, aksyon na ngit-ngit. Luto pa tagpara pa ni hapon na to. Okay mga kajiboy. Okay, ayos kayo mga kajiboy. May hapon deh. Paingon na gabi. Aso na itong daog mga kajiboy.